guys, ang laag mi da kuyog akong mga apo. Abot mo diri sa babaw kay nang malit og mga chichiriya among kaon-kaonon sa babaw. Oy, lingi mo. Wa damhan abot ta diri ba. Nindot naman sa diri oh. Nindot nga ri ba. Ilang daan. Si Dogi. Wa mahilingaw. Manglaag ni sa akong mga apo. Iban wa manguyog kamerang. Lima. Ha! Hangas. Mubo ra gyud gigana ba? Oy, diri ni. Patasan na. Wala ta maanad tangas-tangas. Kakutas. Ay mga apo. Nindot na diri ah. Ito ta dito. Ito bawa. Wala na ang tiguang katong malabay bato. Kisa ba? Ato day nangatang ba? Nangadto me ato din. Ato to gatang to dira. Ay oh. Jis na lay plite oh padung sa langit ah. Tara, sigo na. Beng! Sana wala beng. Ay, ka mga slim pero wag sa mga apo eh. Ako ka baga ka. Dili man kayo mo. Hi, sad mo oys. Hi, sad mo ba? Hi. Abot mi naglaag sa babaw. Oh, yung mga lingaw. Lingawon ko niya akong mga apog tangas babaw rin pagkutasan ba. Nangak ko na sila. Wa pagi nagbit-bit og towel oh. Ako baga kay Mario na. Guys, ako kay si Batman. Ako kay si Batman. Ako kay si Batman. Dito ay namalit og pagkaon kay ari mi babaw. Nangug mo sa. Mali pag limis dagara. Uy, madas magmo ng tubigan. Butang diyan. Bisag inanal na siya oh, madas magmo ama loka pa. Awa. Merenda. Ako udah ba? Awa. Daging pistanan. Ada ni pula. Sugod na ta babaw. Aning mga bakho na nagkwari diri babaw sa mua. Taas na ano diha oh. Ika na say gunito. Bijuhi sa da. Hi guys, matamis babaw. Para mawagtang sa gamay among bilbil ba kay dakuan niya akong bilbil. Exercise. Ahiyos.
Wala. Wala nag-vlog. Kisa na nalagi ka exercise na dia. Langoy. Ha? Practice lang mo. Ay oh. Wanti simple. Kapoy. Kutas. Uy, asa ta? Pwede agianan? Ano ba may ano? Arag lang ako, bibi. Dako kay may agianan. Padung ba ba? Kaya kang sabi. Daan namin si Babaw guys. Pa hangin sa mingari. Hawa sa kakapoy balikan sa trabaho. Kani, sugod, tangas. Exercise ka, Peng. Tumagitag stick. Nakita niyo pa rin mong tikuang hatong neto sa katiyan. Wala kayo rin Wala. Nakita di kag tiguang. Oh. Ay si Kuan nagsulti. Ito nagsulti na ko. Ay, nalimot ko. Kita mong kwarto gipat ka. Ito mo to siya gikan po ba? Neto mis ko mura man siya. Itong katapo. Kwintas niya papas. Nena pa siya giluto mo lang to. Ano sila? Wa naman diha. Gisirad-an naman na nila ate Milay. Okay. Magdaob-daob na ba ko nito? Buang man to siya. Ay, na-diferensya sa potok. Naigilok daw ba? Dako kay gilok daw. Nagkuan na pikti ko nito ba dali-dali mi kaon basin tigaan nga ato niya. Kita niya giluto bombo dito to bombo to kanding. Ala yung ritaw daw. Do ka gian ra. Do mo ka. Do mo ka. Do mo. Do mo.